Kita mo ni guys, mga sunglass guys, oh. Sunglass. Tudloan ta mo ron guys kung saan sa Italian, no. Ako itudlo sa inyo guys kung sa tawagan sa Italian mga sunglass guys. Pero before na ko i-translate og Italian guys, kung nangita mo og sunglass para sa inyong chikiting na ata guys. Ang nakanindot pa gyud ani guys, no. Foldable sunglasses. Kit kayo siya guys, oh, tanawa guys. Panalagsa lang kita og foldable guys, oh. Nan, iko guys, pwede masulod sa bulsa. Di na ni mabalik kay pabalik iko na daan. Kit kay guys, og affordable lang pud ay kay ni guys, no. 139 pesos. Kit kay siya para sa inyong mga chikiting. For girls na po, for boys 139 each ra guys. Mas maka-discount pag yun ka guys kung mo pick up ka diri sa among store, diri sa Karakit and Mommy Sari-Sari store, diri sa Margarita Extension. Ana siya guys, ana ikon mo din ana pag yun ana di maana pag siya guys na dira ko to. 139 ra guys, ari guys napoy pang boys, no, kani for girls. Ari pang boy guys, oh. Kani or kani, white or blue. Combination blue and orange. Kito guys. Nakita lang ko ba kay foldable, dira. Nan, kani for boys 139 ra guys. So sa pa inyong gihulat, no. Purchase na mo guys. Pwede ra gid kay pick up. Kung magpa-deliver mo guys, minimum of 2 orders lang ta, no, kay para i-deliver na to sa inyong balay or meet up. Ayun na guys. Nan. Dayon. Ano siya. Plus makadako pag kag discount ko. Ikaw mo resell sa ko mga kuan guys, mga items guys. Pwede na pwede kay guys. Pwede po siya 2 weeks to pay basta magpa-register lang mo. Natay mga requirements nga kinahanglan ako guys kana San Carlos area ra pod guys kaya dili po di sa lagyo. Kung sa lagyo mga cash basis lang maka kuan pod mo og 25% discount. Basta yung order is 1,000 up lang. Ang shipping fee inyong na guys, no. Pwede po taga diri mo cash basis ra mo 25% discount ra gyapon. Wala requirements ha, ang katurang na requirements sa katurang mo 2 weeks to pay. Stricto lang ta na guys kay kabalo na mo sa uban. Para sure guys na mo remit gyud or mo bayad. Ari guys napod tay kuan for adult woman. Kani guys Dior guys, gwapa kaayo atong Dior, pink na pink, oh. Affordable ra po ni siya guys kay 269 pesos. 269 pesos ra ni guys, oh. Nan. Oh. Gwapa na kayo ka og sunglass. 269 ra, no. I-pick up na lang ninyo guys para makalis gid mo og 10% discount sa mga retail na ano. Retail price basta pick up mo hatag yapon kog 10% discount. Ari guys, naputay Gucci isa, naputay for men diri guys ha, Gucci ni siya guys, oh. Nan. 269 gyapon guys. Bagay ra guys. Ina na guys, no. Then naputay for men diri. Natay for men. Nice na siya guys ang for men, polarized. Barato ni siya guys ang for men po guys, 159 pesos. Ari all black guys, oh. Nan. Polarized. Hindi siya guys, oh. Pwede na po siya kung babae de guys, oh. Adult. 159 na di guys ha. 159 na ni siya. Guys, i-PM ko ninyo sa Karakit and Mommy Bags and Silver. Dito ko na po sa itong mga pan guys. Kani nga pan guys, oh, account. Karakit and Mommy Bags and Silver. Dito ta nag-post o dito po mo order na ko guys. No? Hari guys, napay usa dito guys for men. Ilang guys ha. Mga barato ra, mga affordable ra ni guys. Plus maka-less pa gyud mo guys kung mag-pick up lang mo guys. Plus dako pag discount kung mo resell. Ina na barato. Hari guys, oh. Nan. For men guys, 159. Barato kay guys ha. Barato ra gid kayo. Pwede ra man pud pang babae, pero pang lalaki gid siya. So guys, mao to siya guys, no. Na-explain na ako bahin sa mo resell. Kailan sa mga price. Karon guys, ato nang i-transit sa Italian ang sunglass, no. Aron makabalusan mo guys kung unsa na ang sunglass sa Italian guys. Naamoy makatunan sa ako ang video guys, gikan ni Charkitan Mommy. Ang sunglass di sa Italian guys kay gitawag nga occhiali da sole. Oh, kato guys, no. Occhiali da sole ang sunglass sa Italian. I-take note niyo dira guys kay basig mangutana na pud mo nako. Nya wala mo galantaw ani nga video. Guys, no, mao to siya guys, occhiali da sole. Okay guys, agdiri na lang kutog ang ang video guys. Thank you kaayo sa paglantaw guys ug sa pagsuporta. Bye. Thank you for watching.